Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Walak kini kapuslanan. Mamauli ta. Mga adlaw sa kainit ug mga balas. Ug daghan pa. Kainit? Sa akong balay, makapahulay pa ako sa landong. Ikaw, miingon kang tinguha sa Ginoo kini nga paghiusa sa ato mga pamilya. Oo, miingon siya. Sa unsang katuyuan, nganon daghan kita gitalikdan alang sa gamay kaayong butang. Nganong dili man ta mamalik? Pasagding maglatagaw si Nephi ug Sam sa kamingawan uban ni Mama ug Papa. Lemuel, kung mobalik ka sa Jerusalem, mamatay ka kauban sa tanang tuad didto. Mas maayong mamatay sa Jerusalem kaysa dinhi. Dili lang si Papang nabuang. Kita usab nangabuang sa pagsunod kaniya. Palihog! Mga magulang ko kamo. Nganong tiga kaayo ang inyong kasing-kasing. Ug buta kaayo ang inyong hunahuna. Nga kinahanglan nga ako nga inyong manghud mo sulti pa kaninyo. Ug mupakitag sumbanan kaninyo. Mas maayong hunungon ang pagyawit ni Ana Dudong. Nganong kamo dili mo patalinghog sa pulong sa Ginoo? Nganong kamo nakalimot nga kamo nakakita og anghel sa Ginoo? Nganong kamo nakalimot nga ang Ginoo makahimo sa pagbuhat sa tanang butang, sumala sa iyang kabubuton alang sa katawhan kung kita mo pakita og pagtuo kaniya. Kung kita magmatinud-anon kaniya, maangkon nato ang yutang saad ug masayran ninyo nga ang pulong sa Ginoo bahin sa pagkalaglag sa Jerusalem matuman. Ang espiritu sa Ginoo dili na magpabilin uban kanila. Sila misalikway sa mga propeta ug si Jeremias gibaluhog nila sa bilangguan ug nagtinguha sila sa paghuno sa kinabuhi sa akong amahan. Imong amahan? Dili ko magpatudlo og usa ka bata! Kung mamalik mo sa Jerusalem, mga matay sab mo uban nila. Ug karon kung makapili ka mo, tungas ngadto sa yuta ug hinumdumi ang akong gipangsulti kaninyo. Kung moadto ka mo, mamatay usab ka mo. Kaya ang espiritu sa Ginoo nagpugos ka na ako sa pagpamulong. Bugisa! Bugisa! Laman! Buhisa! Lemuel! Biyaan nato siya sa kamingawan. Aron kunis-kunisot sa mga ihalos nga hayop. O Ginoo, sumala sa akong pagtuo diha kanimo. Luwas sa ako gikan sa mga kamot sa akong mga igsoon. O gani hatagi ako sa kusog.
Nga ako makatangtang niining mga pisi nga gigapos ka na ako. Leman ug Lemuel, palihog paminawa ko. Kapusta na sab siya! Ayaw kiniguhata! Leman unang! Palihog! Ayoko nimo, ayaw na! Imo siyang igsoon. Palihog. Nephi. Papasaylo ako. Nabuhatan ka na mugda ko sa'yo. Pasaylo asab ko. Palihog pasaylo ako. Gipasaylo ko kamo. Apan awhagon ko kamo sa pag-ampo sa Ginoo nga inyong Dios alang sa kapasayloan. Sige. Sige.